Hello everyone, it's me again, Brother Julius, and welcome to my short video. And today I'm very thankful to God for everything that He has done to me. And I hope that He may continue to bless me and protect me wherever I go. So our topic for today it's about how to resist the temptation. So atong topic karon unsaon pag-resist sa tentasyon. So it's very hard to resist temptation, labi na sa tentasyon sa uwag. Mga kaigsoon kaning tentasyon sa sala sa kalibutanon atong na experience sa matag adlaw, lisod ug kayo siyang i-resist kay nindot manggod kayo ning offer sa yawa diha sa atong unahuna. And we know that demons are spiritual beings. We cannot see them physically, di ta kakita nila, pero ato na sila mahibawan pinagi diha sa atong unahuna. Mabitaw na sa philosophy na subject nga metaphysics. Imo mahibawan ang nature kinaiya sa mga spiritual beings, nature kinaiya sa human beings, nature kinaiya sa tanang mga hayop. Unya, since nga kita we are rational animals, so naata sa kalibutan naata diri sa kalibutan atong masinati sa butang physical, atong makita, atong mahikap, atong matumban. So parte ta sa physical world, parte ta sa mga mananap, pero nagkalahian lang nato mga kaigsunan diyan ni Kristo. Lapaw pa ta sa hayop. Kay mga hayop tawag man sila og ang tanom gitawag og vegetative soul. True growth ang ilang function, unya mga hayop gitawag na sila og sentient soul, lahi natong mga tao, kitang mga tao gitawag tag rational soul, rational beings. Kay ngano embodied soul tang sa gibuhat sa Ginoo diri sa kalibutan. Kitang mga tao naatay kalag sa tong kalag eternal, dili mamatay. Sa tuang lawas dahil composed, our body is composed of body and soul. Once we die, we will go either depending on our deeds, depende kung giunsa nato pag kinabuhi din kalibutan na. So adto ba ta sa purgatorio, kay ang purgatorio part na sa langit, adto ba ta sa impierno, which is the eternal damnation. Kay ang purgatorio kay sa pinadayag 21 versikulo 27, walay ni gamay nga buling sa sala nga makasulod sa gingren sa langit. Mao na iagit ang purgatorio kay ang atong destination mao man ang langit. Unya balik ta diyan unsa man nato pag-resist tentasyon sa pagkatindod mga kaigsunan, ang tuyo ra gyud sa yawa mao tintalon ta. Tintalon gamiton sa yawa ang atong hunahuna
Kaya nga spiritual power of our soul is mine. So ang atong hunahuna gamhanan kayo ni, pwede kayo ni makaunahon na bisag unsa, kay mao ni unique nga gihatag sa Ginoo kanato. Makabuhat ta bisag unsa, makaunahuna ta, makahimot og mga ideas nya may kita mohimo mo no rason gamit tong logical thinkings. Mao ni nakanindot sa atong hunahuna, ug mao kini gamiton sa yawa aron kita makasala. Kumingon ang yawa nga pagbuhat nga butang nga di makapahimot sa Ginoo, ang napulo ka sugo, ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo, no, gitawag og moral knowledge. Naatay kahibalo sa sugo sa Ginoo nga ayaw pagpanapaw. Ug mao man sugo sa Ginoo, ang yawa opposite kayo. Gustong yawa nga makahimo kag sala, gusto sa yawa manapaw ka. Kung dili gani ka kasal, gusto sa yawa mag-live in ka, gusto sa yawa nga makasala kag fornication aron ang imong kalag mamatay, aron imong kalag makapuyo sa impyerno. Mao ni number 1 purpose sa yawa, nga unsa may balaod sa Ginoo iyan ang supakon nya, dad-on niya ang tao diha sa iyang pagsupak-supak. Mao na ang yawa mogamit gyud ang iyang pagka-bright, iyang pagkagamhanan aron nang kita mahimulag sa Ginoo, gikan sa Ginoo, ug may salaag. Ug mao kini number 1 purpose. Unya kinahanglan makahibaw kita sa balaod sa Ginoo, yung ato kining sundon. Kung di, number 1 nga struggle sa tao kaning kauwag, unsam day pamaagi nga mapakgan nato kining no lustful desire. Naargyo sa unahuna, ang hunahuna imong kontrolon, praktiso ng imong hunahuna. The object of our mind is God and to do good. That's the first thing that we should do. We have to contemplate every day to God. We should ask God the graces so that we will avoid temptations. Mao ni number 1 nga powerful kayo mga kaigsunan. I will suggest that you should use your mind to counter the attack of the devil. Gamitay mo hunahuna. Ang object sa imong hunahuna Ginoo ra gyud. Unya pagbuhat og mayong, once nga ma-practice sa nimo kaigsunan, bisag pakit-on pa ka sa mga malaway diya sa social medias, o makita kag mga babae nga mubuog mga short og dagkog mga tutoy, dili madani sa imong nakita. Kay ngano na-practice may imong hunahuna nga na-contemplate ang imong hunahuna ngadto ra sa Ginoo pagbuhat sa iyang mga sugo, ug pinagi na malipay ang Ginoo. Ikaduha, kinahanglan kita magampo labi na sa Santos nga Rosaryo, Divine Mercy Chaplet, kay mao kining pamaagi nga ipadagayday sa Ginoo ang grasya pinagi sa tabang ni Birhen Maria, tabang sa mga santos, Senyor San Jose, ato silang pangayoon ang ilang panabang diha sa pagampo sa Santos nga Rosaryo. Kay pinagi niya na mas lig-on ka makigbatog sa mga panulay sa mga dautan.
mas lig-on ka nga motubang bisan unsa ka kusog sa tentasyon sa yawa. Ug mao kini ang gusto sa Ginoo mahitabo sa atong kaugalingon nga kinahanglan gyud nga tumano na to ang sugo sa Ginoo kay mao kini pamaagi nga makasulutan sa gingarin sa langit kay lisod kayo pagpuyo ning kalibutan na lisod kayo kung ikaw ra kung magpatuyang ta sa atong kaugalingon ang sadya sa yawa diha sa atong unahuna nan wala ug wala gitay luna sa gingarin sa langit. Kita gitawag tas Ginoo diha sa pagabalaan nahitaw ta diri sa kalibutan aron pagbuhat sa iyang mga sugo or aron pag adto sa gingarin sa langit. Mao nay main purpose nganong natawo ta diri sa kalibutan, pagdaig sa Ginoo, pagbuhat sa iyang mga sugo ug pagampo pag daig kaniya kay ang Ginoo gitawag pag internal glory. Unsa man ang internal glory, daig siyang kaugalingon kay siya magbubuhat makagahom. External glory kitang mga tao, mga binuhat anghel, mga tao nga nay gahom sa pagsabot diha sa una-una nga makadaig ta ngadto sa Ginoo. Mao ni gusto sa Ginoo once nga makapuyo ta sa gingharian sa langit. Adlaw gabi mudaig ta ngadto sa Ginoo. Ug mao ni ang gusto sa Ginoo mahitabo kanato. Hinaot nga atong paningkamutan atong kaugalingon nga makasulod sa gingharian sa langit, lisod kayong pagpuyo ning kalibutan na ug ang atong destinasyon diay impyerno. Mao ang kinabuhing wala katapusan. Diin makita nimo ang mga yawa, mga nagkadaiyang kasakit imong mahayag kuman. Ug kung mao na imong gustong ma-experience sa sinati sa imong kalag nan pagbuhat og dili makapahimo sa Ginoo. Bisan ako ga-struggle ko sa akong kaugalingon pagigbatok sa mga dautan, bisan libakon ko ninkamot ko nga di ko manglibak, dili ko manaot sa sigataw, bisan ang unahuna sa tao bati sa atong pagtanaw, bisan dauton ta, bisan no butang-butangan ta, pero naningkamot ko sa akong kaugalingon nga dili manimalus, dili musupak sa Ginoo kay akong pangandoy sa akong kinabuhi ang goal nako makasulod sa gingharian sa langit. Ug mao kini akong gisangyaw dinhi sa social media nga kamo usab buhaton ninyo nya labi na sa mga kaliwat, mga igsoon nga ginikanan asawa nga unta gusto nako sila nga malangit sila makaadto sa gingharian sa langit. Mao na naningkamot ko pagayo akong pag-abroad diri. Muundang ko bisag sa kadako sa sweldo pero wala ko malipay kay akong kalipay maong pag-alagad sa Ginoo. Sama ni Jonas ba gitawag sa Ginoo, pero si Jonas sa nagpagahi man, pero ako pareha usab ko ni Jonas, pila kay gayon gitawag ko sa Ginoo pero wala gyud ko mutuman response sa iyang mga tawag pila na katuig. Pero karon grabe na yang tawag, naagi purpose ang Ginoo sa iyang pagtawag. Mao nang pagpangalagad kaniya kay hapit na moabot ang Ginoo paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ug buot sa Ginoo nga kung mamatay man ganit dali ta maabot sa paghukom makasulod sa gingharian sa langit. Una salamat kay sa papaminaw sa hamubong higayon. Naot nga namoy nakatunan nga ginagmay. God bless you all og Ave Maria.